Mga igsoon atong ebanghelyo nagahisgot kini may tungod sa pagpuasa. Unsa man ang pagpuasa mga igsoon? Diha nato makita ang paghinulsol ug pagbasol sa atong unang pagbasa mga igsoon atong nagahisgot kini sa tinuod nga pagpuasa. Nagaingon diri sa Isaiah kapitulo 58 bersikulo 1. Nangutana ang katawhan, nganong nagpuasa man kami kun dili ka makakita? Nganong nagpaubos man kami kun dili ka magpakabana? Ang Ginoo miingon kanila, ang tinuod mo nga nagpuasa kamo tungod kay nangita kamo sa inyong kaayuhan o gidaog-daog dinyo ang tanan ninyong trabahador. Mga igsoon, kining mga pagano o mga parasiyo, nagpuasa sila pero sukwahi ang ilang binuhatan. Nibuhat nila, gidaog-daog nila ang ilang mga trabahador ug ang tanan nga di maayo gihimo nila. Busa mga igsoon, nag-ingon ang Ginoo nga di ang puasa nga iyang gikahimutan. Nagaingon diri sa Isaiah kapitulo 58 bersikulo 4. Nagaingon diri mga igsoon, nagpuasa kamo apan nangita gihapon kamo ug away ug nakigsinumbagay. Ang pagpuasa nga sama niini sa inyong gibuhat dili makatabang aron dunggon ang inyong pagampo. Mga igsoon, kung kita nagpuasa pero ang atong binuhatan di maayo, naghimutag di maayo sa atong isigataw, atong gibutang-butangan ang atong isigataw, nagaingon diri sa iyang pulong mga igsoon, dili gayo dunggon ang atong mga pagampo sa Ginoo. Kay ang atong pagpuasa gihimo ra nato nga para pareha sa mga parasiyo nga nagpuasa sila tungod kay naay ilang tradisyon o devotion. Ang mga parasiyo, mga igsoon, nagpuasa kaduha sa isa ka semana kay mao kani alang balaod dito sa Israel. Mga igsoon, kung inana ang atong pagpuasa, dili gyud ta dunggon sa Ginoo ang atong mga pagampo. Padayon ta diri sa kapitulo 5, mao ba kining matanga sa pagpuasa nga ikalipay kanako? Mao ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ba ang pagduko sa inyong ulo sama sa sagbot ug pagbanig og sako ug paghigda sa abo? Mao ba kini ang gitawag ninyo puasa nga kahimut-an nako? Mga igsoon, ang Ginoo mahimuot sa atong pagpuasa kung kita maghimo ug maayo sa atong isigataw, atong pakanon ang mga gigutom. Kay nag-ingon diri sa bersikulo 6, ang puasa nga akong gipangayo mao ang pagbugto sa gapos sa mga pagkadautan ug pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man ang paghatag ug kagawasan sa mga dinaog-daog. Mao ni gipangayo sa atong sa atong Ginoo nga puasa mga igsoon. Ang atong maayong buhat, ang atong pagtabang sa atong isigataw ug ang paghimo
angay natong himuon. Ug nagaingon pa gyud dili sa Isaiah kapitulo 58 versikulo 7, dili ba ang puasa nga akong gikahimut-an mao man nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom ug papuy-on ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan. Diri sa kapitulo 8 mga igsoon nagaingon, ingon mudan-ag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabuntagon ug mamaayo kamo pagdali. Mamaayo kuno ta mga igsoon pagdali sa atong mga sakit, sa atong mga kahuyangon, unsa pa man mga dala nato sa atong kinabuhi nga mga dili maayo. Nagaingon ang Ginoo, mamaayo kita pagdali kun ang atong pagpuasa atong gihimo nga makatabang sa uban. Magagiya kaninyo ang akong katarong ug ang inyong luyo, pananalipdan kamo sa akong himaya. Kung kita mga igsoon nagsunod sa kabubuton sa Dios, panalipdan kita sa Ginoo ug hatagan kita niya kagawasan. Busa mga igsoon, ang pagpuasa dili lang nga nagpuasa ta aron lang makita nga kita nagsubo, pero ang tinuoray nga pagpuasa mao ang pagbuhat sa maayo ngadto sa atong isig katawo. Busa mga igsoon, kinahanglan nga kung kita magpuasa dili lang kay nagpakita ta nga nagpuasa, nagsubo, pero ang atong binuhatan di maayo atong gibuhat sa atong isig katawo. Busa mga igsoon, kinahanglan yun nga ang pagpuasa gikan yun sa kasing-kasing nga hinulsolon o mapaubsanon nga kasing-kasing. Atong ibanghilyo mga igsoon nagahisgot kini nga ang mga tinun-an ni Juan ni adto kang Hesus ug nangutana nganong sila raman kuno ang nagpuasa kanunay, ang iyang mga tinun-an wala man. Nag-ingon si Ginoong Hesukristo sa kapitulo 9 versikulo 15 sa Mateo, si Jesus mitubag, naghunaw na ba di ay kamo nga magsubo ang dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud, apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon puhaon gikan kanila ug magpuasa unya sila. Mga igsoon, ang manggihisgutan diri nga pamanhunon mao si Ginoong Hesukristo, ang pamanhunon, og ang gihisgutan diri nga dinapit sa kumbira sa kasal mao ang mga tinun-an, og ang gihisgutan diri mga igsoon nga kuhaon siya gikan kanila mao ang iyang kamatayon nga iyang giantos didto sa krus. Busa mga igsoon, kinahanglan nga pamalandungan nato ang iyang kamatayon diha sa krus, nga siya nag-antos tungod sa atong mga sala ug atong hinumduman kanunay nga si Ginoong Jesucristo iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang kanato aron kita maluwas sa atong pamalandungan nianing Lent season mga igsoon. Ang atong mga kaugalingon atong hinulsulan ang atong mga sala ug atong yung biyaan, dili kay naghinulsul ta
pero wala nagbasol. Ang paghinulsol mga igsoon, nag-angkon ta nga kita nakasala. Pero ang pagbasol, mubiya ta sa atong mga sala, atong biyaan. Mao nang naghinulsol o nagbasol. Kay kung naghinulsol na ta, moangkon na ta, ako nakasala. Ang kuno na ko, sala na. Pero wala na to biyae, wa ta maghinulsol. Mao nang giingon niya nga maghinulsol ta og magbasol og atong biyaan atong mga sala ug mosunod ta sa kabubut-on sa Dios unsay maayo ug kita makabaton og kinabuhi nga madagayaw. Kana to ebanghelyo palihog manindog